Mga higala, kumusta ang mahing gabi kayong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Diyos ug hari sa among mga kinabuhi. Ikaw o Diyos among gipasalamatan nga bisan pa sa daghang mga kakulian apan kini nga programa nagapabilin paghapon sa kahanginan. Ikaw magapanalangin ni ini nga programa ug kining istasyon. Panalangin ni ang tanang mga taong nagapaminaw sa imuhang pulong. Ikaw magadala kanilag kahayag sa ilang kinabuhi. Giyahi og tultuli sila sa hustong dalan sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga pag-ampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa mga kausapa, welcome dini sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, sa gihapon magabasa unta ta og pipila ka mga text message pero sa gihapon maura man gihapon ang mga text nagkalain-lain mga pangutana o kanusa makabalik og tingog ang DYCM ang amo ra gyud ikaingon maura gyud gihapon dili pan mi kasure og kanusa apan from time to time makatingog ra og balik ang DYCM, no? Okay, daghang salamat sa si Brother Libby sa dili pa maghatag og magabasa og pipila ka mga text message sa cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa ato nga program. So amo kamong gina-welcome no mga higala nato dinhi sa Visayas, sa Mindanao ug sa Luzon. Kutob sa naglantaw karon asa mamon dapitan ining panahon amo kamong gina-welcome. O niya mga kahigalaan sad natog makaigsunan nga tuas sa gawas sa nasod. Or asa mamong nasura karong gabi nga nagatan-aw ning atong programa sa gihapon. Welcome sa ato nga tulumanon. Pwede na mo mga higala makapadangat diri namo og mensahe na abaway mga importante nga mga greetings ngadto sa inyong mga friend, mga minahal sa kinabuhi. So isend na dinhi sa atong comment section. Unyang namoy mga pangutana mga higala ato na nga gina-welcome sa atong programa. Pwedeng mo text mo diri sa amo mga number ni Brother John nga kanunay namong gipahibaw nga na ninyo. Or pwede diri sa ato nga messenger no or diri sa comment section nato. So ato nang gina-welcome unya tagaan ta na unyag panahon ang inyong pangutana nga maoy atong tagaag pagtaga dinhi sa ato nga programa. So sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome unya pwede na mo makapadangat higala og mga mensahe kay ato nang sugda no pagbasa wa pagani mo ka type diha. So hinahinay na mo og type niya i-send ni higala sa comment section nato aron ato nang matagad mabasa tana ang inyo nga mga mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope.
Okay, ato na ning sugdan pagbasa. Okay, ni ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air na ta, mga brad, mayong gabi. So, mayong gabi sa Riverside FM Cebu, ang 93.2. O niya sa atong maabtikon nga CEO diha o sa atong station manager. So, kamong tanan diha, gipasalamatan namo o ang tanan sab nga naminaw karon sa Riverside FM kutob sa naabot sa labyog sa tingog sa Riverside FM. So kamong tanan, welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. O niyasad si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, o mayong gabi usab sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Okay, salamat Brother Ronilo. Ingat ka diha sa nasod sa Saudi. Kinasad si Brother Johnny Mar Kalapuan. Salamat dong Johnny sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. O niya po si Sister Ila Lipalam. So salamat po kayo sa pag-send og heart o kamot nga nag-pray. So maayong gabi inyo no, uban sa inyong panimalay. Good evening sa mga Serapino family sa diha. Ngadtos mga Pagubo family, mga Sinoy, o niya mga Saga family. O niya good evening po sa mga Maglasang family, mga Sayod. O kutob sa naminaw karon diha, mga Nugas family, Elosorio family, mga Sumalinog family, o niya ngadto sa Maclavis family, o sa tanan na lang diya sa mabuli ato mga silingan ato nga gina-welcome karon nga gabi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay niya sad si Sister Rose Otsia. Mayong gabi sa inyong duha, Brad. Sa naminaw usab sa programa. Okay. Mayong gabi nimo, Sister Rose. Thank you for watching and listening our program. Okay, arita sa pikas nga screen higala ato ning puli-puliho no ang pikas nga monitor. There's pikas nga monitor, mga nag-like o niya nag-send og heart. Ato ning basahon mga higala. Acknowledge sa ni ato mga pinalangga nga mga viewers sa ato nga programa. Niya si Brother Nilo Itang, Gregorio John Toling Pikit Jr., Carlos Meris Lumapat, Roselyn Mainit, Levites Bersero, Orubia Florabil, Makikuro, Luel Nodalo Estrira, Eldin Notarion, Juan Dale Sarol, Rose Otsia, Ila Lipalam, Dudong Oftana, Junimar Kalapuan, Lovely Elosorio, Lilita Espinosa, Jidel Peritos, Gina Jason Caburnay, Elmodam Flores, Vincent Brian Andrin Indak, niya po si G. Merced. Okay, muni sila ang mga nag-send og heart, mga higala. Niya, drita sa nag-like sa ato nga programa, ato ning basahon ang atong mga kaigalaan. So niya si Sister Jeannie Rama Fermin, niya po si Lovely Diheto, Basilio Tero Notarion Jr., Rol Soto Tams, Aniceto Priscilias, Antonio Itorma, GF G. Ponske, Carlota Nicole. Okay, mo ni ato mga nakita higala. Unya dirita sa Messenger ato ning tagdon din higala, ato ning pagbasahon ning mga kahigalaan nato nga nakig-uban karon nga gabi. Okay niya si Joy Pelayo. Salamat Brother Joe.
Sister Joy, Sister Joy Palayo, thank you for watching our program. Kanya niya po si Sister Jeannie Rama Formin. Niya nakikuban sa dato si Ninfa Villacasten. Niya sad si Benjamin si Casis. Magandang gabi, DYCM Bugo Adventist. Maraming salamat sa mga magandang mensahe. So, good evening, Brother Benjamin Casis. Niyasad si Sister G. Marie Kalapuan. So, good evening, Sister GJ. O niya po si Brother Cesar Elguera, Brother Basilio Notarion Jr., Lovely Elosorio. O niyasad ang si Rolds Soto Tams. Ayong gabi, Brother Rolds. Niyasad si Elpidia Curo. Niyasad si Sister Ginaline Lumundad. Mayong gabi, Sir Libby. So, good evening, Sister Ginaline. Balikan ta nato higala diri sa ato nga screen. Ato ning tanawon. Okay. Niya si Sister Ginaline Lumundad. Mayong gabi, Sir Libby o Kuya John og sa tanang ni Grit og sa tanang Grit ko og happy birthday sa gwapo na kong parinte, si Kern Hapitan. Brad, happy birthday, God bless you. Okay, happy birthday di ay idong Kern, no? Nag-birthday karon. Happy birthday o niya manginaot ming gikan sa Jesus or Hope nga ang Diyos magpadalangin nimo o maghatag nimo dugang lugway mga katuigan sa kinabuhi. Okay, padayon ta sunan higala atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga moy ato nga tagaan o pagtagad karni. At ang inihigala ang pangutana nga basahon ni Brother John. Doon na mo'y kahigayunan sa pag-participate mga higalas pagtubag. Okay, dagang salamat Brother Libby. Kay nianay dugay-dugay na ni gid hinuong pangutanaha sad nga nag-ungot. Pero karon ato na gini natagaan og higayon, no? Unya salamat sa nangutana ani, no? Ang iyang ang iyang pangutana dire klaro, iyang gisulti klaro mabasa sa Mateo 28:9 nga si Kristo gisimba sa adlawng Domingo. Ang akong pangutana, diin man mabasa sa Biblia nga magsimba sa adlawng Sabado. Nga klaro kaayo sa Oseas 2:11 nga gipahunong na. Daghang salamat si Jimwell si Jimwell Baltonado ni. Okay, daghang salamat Brother Jimwell Baltonado. Ako nga klarohon ha, ang imong gisulti klaro nga mabasa sa Mateo 28:9 nga si Kristo gisimba sa adlawng Domingo. Asa man mabasa sa Biblia nga magsimba sa adlawng Sabado nga ang Oseas 2:11 gipahunong na. Okay, daghang kaayong salamat Brother Jimwell Baltonado sa imo diring pangutana. I'm sure nga nagbasa sad kag Biblia kay bawo kaman nga si Kristo gisimba sa adlawng Domingo, Mateo 28:9. Nya naghisgot ka og Oseas 2:11 nga gipahunong na ang adlaw igpapahulay o Sabado, nagbasa gyud kag Biblia. So wa gihapon koy lain nga ikasulti nimo na Brother Jimwell Baltonado nga kung magsusi ganita sa Biblia magbasa ta, dili ta magbasa ug maghuna-huna nga ang Biblia mahimong kampihan ang ato nga gihunahuna. Naamanggoy mga taong magbasa sa Biblia para lang rason ang ilahang gituhuan o gibarugan. Pero
sayop na. Karon niya. Pasagdan nato nga ang Biblia mo'y mo pasabot, dili kita mo'y magbuot-buot, no? May tungod sa imong kuan, diin man mabasa nga magsimba sa adlaw nga Sabado, kay klaro man nga mabasa nga si Kristo gisimba sumala sa Mateo 28:9, gisimba sa adlaw nga Domingo. Okay, ako sa ning basahon ha, kining imong gihatag diring bersikulo sumala sa Mateo 28:9. Okay, atong basahon ni dinhi o. Okay, Mateo 28:9 nagingon, og tan-awa si Jesus misugat kanila og miingon, kumusta kamo? Og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og ilang gisimba siya. Unyag imo ning kuano ning uno, Brother Jimuel, unang adlaw ni sa Tagalog pa ni nga Biblia giingon, makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo. Sa Cebuano, milabay na ang adlawng igpapahulay sa pagbanag-banag na sa adlaw nga Domingo. So sa laktod pagkasulti, kining puntuha, kining bahina, wala gid ni nag-introduce, nagpasabot nga ang Domingo mao ang adlawng igpapahulay. Karon sa Mateo 28:9 nga imong gihatag nga si Kristo gisimba sa adlawng Domingo, wala nay mahimong problema diha, kay kung pagsimba ang imong hisgutan bisag unsang orasa, bisag unsang adlaw, pwede o mahimo nga mosimba ka sa Ginoo. Pero dili na pwede nga bisag unsang adlaw mahimo na nga adlaw igpapahulay. Kay ang igpapahulay ikapitong adlaw ra gyud, wa maghisgot og unang adlaw. O di ba? Karon kay unang adlaw man, meaning Domingo, unya balikon ko, wala na siya'y problema. Wala na siya'y problema nga kinini ang pagsimbas Ginoo bisag unsang adlaw, bisag unsang orasa, pero kanang bisag unsang adlaw, adlaw igpapahulay, dili na pwede, kay ang gisulti adlaw ra gyud nga ikapito. Tan-awa sumala sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12, mismo ang Diyos nag-ingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. Malinaw ang hisgutan nga ang adlaw nga igpapahulay, ingon nga igpapahulay every seventh day. Wa mag-ingon every first day, kay masabot mo Domingo unta. Pero every seventh day, di ka magyod makakaplag nga ang ikapitong adlaw Domingo, kay ang Domingo unang adlaw gyud na. Dili na mo'y ikapitong adlaw. So malinaw diha. So ang imong gipangita, diin makita o mabasa nga sa adlawng Sabado magsimba. Okay, pamatiin ni Brother Jimuel Baltunado sa Marcos 1:21 dinhi sa The Living Bible akong basahon, nag-ingon dinhi Jesus and his companions, si Jesus ug ang iyang mga kaubanan, now arrive at the town of Capernaum. Miabot sila dito sa lungsod sa Capernaum. And on Saturday morning, tanawa, og nianang pagka Sabado sa buntag, went into the Jewish place of worship, the synagogue where he preached. Tanawa, si Kristo og ang mga tinun-an niya misulod dito sa simbahan aron sa pagsimba. So kung imong gipangita nga diin mabasa nga sa adlawng Sabado magsimba, niya nabasa na unya, ayaw kog ingna nga ang gihisgutan diring Saturday ingnon ginimong Sunday. Kay balo ka ang Mateo 28:9
nagkakataon lang gyud nga sila nangita kang Kristo kay wa naman didto sa lubnganan, unya didto sa dalan ilang gikasugat si Ginoong Hesus, gigakos nila ang tiil ni Ginoong Hesus ug misimba kaniya. Apan wa na nagpasabot sa diha nga si Kristo gisimba sa mga tinun-an sa unang adlaw o Domingo, mauna na ang igpapahulay. Kay bisan og kapila nimo balintunga sa pagbasa ang Biblia, wa kay makita nga ang Domingo igpapahulay. Karon kanang imong gihisgutan nga Oseas 2:11, sukad na mugna kining atong programa. Imagine ka, kining Jesus is our hope, niadto pa ning 2007 sa kaluoy Ginoo until now 2025 na, niya nag-exist ra gihapon. Pero dili lang kay ka 20 ka 50 na ka bisis nga niabot kining Oseas 2:11 sa ato dinhi nga programa, agi kunuhay og prueba o pagpamatuod nga ang Sabado gipahunong na. Pero kung atong basahon ang Oseas 2:11, Brother Jimuel Baltonado, dili man na nga igpapahulay ikapitong adlaw o Sabado ang gipahunong. Tan-awa ra gud atong basahon na ang Oseas 2:11. Og pahunungon ko usab ang iyang iyang tanang kalipay, kalom. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay. Wa ninyo ni pansina ning bahina. Sunod, ang iyang mga piyesta, wa gihapon nimo ni kuana ninyo ni pansina. Ang gisgutan tanang kalipay, mga pista pahunungon, pero ang pista sige na ang tanang mga kahilayan, mga kalipayan, pero wa ninyo ni tagda, di ba? Karon ipadayon natog basa. Ang iyang mga bag-ong bulan ug ang iyang mga adlawng igpapahulay, o ni aramon ning tagad ani kining adlaw igpapahulay, kay sa the first portion is pahunungon man, pahunungon ko ang iyang. Unya iyang adlaw igpapahulay ug ang tanan niyang maligdo nga panagkatigom. Angay nimong baluan, Brother Baltonado, sa pag-ingon pahunungon ang iyang mga adlawng igpapahulay, layo ra gina tinuod nga imong ginhauna nga ang ikapito Sabado mo'y gipahunong. Kay kining Sabado ikapito iya na sa Ginoo nga igpapahulay, dili na iya sa simbahan o iya tao, kay ang sa simbahan Domingo man. Wa mag-ingon pahunungon ko ang akong adlawng igpapahulay, iyang. Kining iyang naghisgutan din ni Brother Baltonado, dili ni ang ikapitong adlaw. Pamati iragod niyo kung unsa ning paunungon sa Levitico 26 34 ug 35, kung asa dinhi ang gisgutan kay iyang adlaw igpapahulay, wa magingon akong. Ang lisod magud na kaayo, Brother kaning Baltonado, nga magbasa gani tag Biblia, dili ba kanang atong ipahaom-haom sa ato nga kaugalingon ra gyud nga gusto. Dinhi sa Levitico 26, 34 ug 35 niya atong basahon, nag-ingon dinhi ang maong bersikulo, matod pa. Unya ang yuta mahiagom sa iyang mga tuig nga igpapahulay. So ang Oseas 2:11 nga iyang gisgutan nga igpapahulay pahunungon, dili ang ikapitong adlaw, ang 70 Sabbath, kundili ang pahunungon ang gitawag og agricultural Sabbath o kon yearly Sabbath. Now, unya dinhi matod pa dinhi, unya mahiagom ang yuta unya ang yuta mahiagom sa iyang tuig nga igpapahulay, samtang kini nagahigda nga biniyaan og kamo anha sa yuta sa inyong kaaway, bisan unya magapahulay ang yuta og mahiagom sa iyang tuig nga igpapahulay. So igpapahulay ni yuta ang gipahunong, kana bang gitawag agricultural Sabbath. Unya mao ning gipahunong ni Ginoo 35 og samtang nagahigda kini nga biniyaan, kini may pahulay, bisan ang pahulay nga wala niya mahiagumi sa inyong mga tuig nga igpapahulay sa nagpuyo pa kamo ni ana.
kini siya gitawag ni og yearly Sabbath kay agricultural Sabbath man ni, dili na mao ang inyong ginahunang gipahunong kanang 7th day Sabbath kay wa nay katapusan, kay bisan pas bagong langit ug bagong yuta magpabilin pa na. Niya Brother Jimwell Baltonado atong tugutan apan lili ang nato uyunan. May tungod anang imong gihuna-huna sa Usias 2:11 nga gipahunong na. Pero ang gipahunong dili na ang 7th day Sabbath kundi ang yearly Sabbath. Pero atong tugutan lang, apan dili na tuyunan nga gipahunong na. Butang ba ni nga wa mahibalue sa atong Ginoong Hesus? Nga naman, kay kung ato ning basahon sumala sa Lucas 4:16 ug 31, malinaw man gyud ning gisgutan nga nabatasan ni Kristo sa matag adlaw igpapahulay o adlaw Sabado tuwa siya dito sa simbahan or sinagoga. Unya, kung napahunong na ni, nganong nabatasan pa man ni Kristo matag Sabado tuwa siya sa simbahan. Pamatira gud ni, this is the Living Bible. Akong masahon sa Lucas 6:40, Lucas 4:16 og unya og 31 nag-ingon when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Kung tinuod man nga ang adlaw Sabado ikapito gipahunong, nganong nabatasan pa man na kinaiya pa man ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado muadto siya sa simbahan kung gipahunong na. Unya, kung imong basahon sa 31, nag-ingo din he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Si Kristo nagapangwali dito sa simbahan matag adlaw nga Sabado, nganuman kay ang mga tao sa panahon ni Kristo nagbantay sa adlaw Sabado, way nagbantay og adlaw Domingo. Karon niya, kung imong tan-aon ang balaang kasulatan, medyo takilid ang inyong huna-huna o ang inyong gibarugan. Apan aron masiguro, gikinahanglan gyud, gikinahanglan gyud nga magsusi gihapon ta sa balaan nga kasulatan. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw ug pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat sa pangutana nga gipadangat ini diyon sa to niya paghanay Brother John. Ang iyang yun nga kuan dire Brother Libby nga mabasa lagi sa Mateo 28:9 nga si Kristo gisimba sa adlaw nga Domingo. Unya diin man mabasa nga simbahon ang Ginoo sa adlaw nga Sabado. Kay klaro sa Usias 2:11 gipahunong na. Okay, daghang salamat no sa pangutana nga gipadangat dinhi. So ato sa ning basahon mga higala ang nakita nato sa screen. Ato ning tan-awon okay. Niya si Nova Jane Estrada Ihara. Salamat sa mga heart nga gisend og kamot nga nagpray. So thank you kaayo sa paglab ug pagpray. Sister Nova, o niya po si Giovanni Bayo. Good evening kapaglaom. So good evening Giovanni. O niya sad si Edward Generes. Okay, good evening dong. Mayong gabi ni mo nakakaroon sa Davao. O niya ato yung tanawin din po isunahan ni Apod si Milliards Silasol. Salamat sa pag-pray, Brother Milliards. Salamat sa pag-love sa ato nga program. Kanya niya po si Joderets Molihon Ditoy. Good evening, Pads Libby o Paridong. I'm watching. So, good evening, Pads Ditoy. May gabi niya, Paridong. Salamat sa pag-view, Paridong. Kanya niya po si Brother Jojo Kaayon. Salamat sa pag-love o pag-pray, Brother Jojo. O niya po si Sister Alma Mahait. More blessings to everyone. Salamat sa pag-pray ug pag-love.
Sister Alma. Niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa paglab o pagpray, Sister Belinda. Okay, ato ning lantawon makadiyot higala sa mga nahidugang naglantaw karon. Okay na Sterling of Keria, linabog Monchadora Nas. Niya po si Brother Mike Rivera. At po nakita si Gentel Dihito Mitante Pacaldo. Niya po si Scout Ranger Senior. So good evening, sir. Niya po si okay, ato ning tanaw ning uban si Rose Jean Carabio, Ariel Kababan. Niya po si Rain Sanggo, niya Carlos Miris Lumapak. Niya si Lilian Santing, Neil Guarin. Niya po si Brother Rolando G.R. Valdosula. Kay maing gabi ni mo, Brad Rolando. Niya po si okay, Munyas Maki Koro. Okay, ato rin tanaw ning uban. Okay, niya si Brother Jidel Peritos. Niya si Vincent Brian Andrin Indak. Okay, arita sa pikas mga higala, ato rin tanawon ang mga nag-like sa ato nga program. Niya mga nahidugang din nga nag-like niya si ang mensahe nga nagdilaab. Brother Jimmy Ranises, bro, maing gabi ini mo. Oban sa imong pinalangga. Kanya niya po si Sister Lovely Diheto. At po nakita si Brother Alvin Risoor. So maing gabi ni mo, bro. Kanya niya po si Rolisa Sayod. Kanya niya si Brother Richard Birden Belarde. Jonathan Villacasten. Okay, niya po si Bobby Guarin. Niya si Brother Aniceto Priscilias. Antonio Itorma. Si niya po okay. Ano yung mga nakita na to higala ang nag-like, no? Niya arita sa ato nga ato ning tanawon atong messenger. Kay niya say mga nahidugang naglantaw din higala ato ning i-acknowledge niya si Brother Teriso Danlag Malabon. So good evening, Brother Teriso. Niya po si Brother Jojo Kaayon. Niya si Sister Phoebe. Okay, good evening. Niya si Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi ninyong tanan diha sa station Brajon o Badlib. Ingon man sa tanan nga nagsunod kanunay niining programaha. Salamat, Bradlib. God bless as always. Salamat kaayo, Brother Doming. Salamat kanunay nga pag-pray o paglab sa ato nga programa. Okay niya po, Brother Abner Dualio. Okay, muna yung mga higala na to, makaigsunan na to nga nag-like sa ato nga programa, no? Niya po si Sister Kwaling Pascualita Caluzor. So, thank you kayo, Sister Pascualita. Okay, mo ato na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Iyang gihatag ang verse sa Mateo 28:9. Niyan ang hitabua nasugatan nila ni Maria si Ginisos dias dalan. O niya ilang gisimba. O niya unang adlaw to simana, adlaw to sa pagkabanhaw. Mao din kuptan sa uban nga suki na magsimba Domingo. Nagsugo ba na diya higala? Naasugo ba na diya nga o Domingo na ang ipapahulay? Domingo na mo magsimba kay nabanhaw ang atong Ginoo sa adlaw Domingo. Wa tay mabasa diya mga higala. Sulagma lang na tungod kay pilimirong higayon to nila nakita nila sa Ginoosos
human siyang pagkabanhaw. Ano man ka na nga nabanhaw? Mura gunahon na ito, imposibleng mabanhaw. Pero wa mas lubganan. Kunya ni sugatan las dalan higala. Sige ni Sos. Misimba sila. Kay miyukbo sila. At tabang ginusustungod kay nabuhi siya gikan sa kamatayon or nabanhaw siya. Pero wa to mag-ingon, oy, mao kanang Domingo na oy, ang ados pagsimba karon. Sugod aning panahon na, Domingo na wa. Naghisgot na nagdomingo sa uno, yung basahon diya, asa may gitawag ikupahulay. Og sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay. Bantay ha? Aron ako basahan rin, ato ragon tanawan na be. Ato nin tanawang yung klaro. Dinis sa Mateo 28. Og na may Biblia, sulay niyog tanaw. Okay, muna ato nga basa akong basahon. Ari ko magbasa sa maayong balita nga Biblia. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena og ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Amo ni pagkalitok ni maayong balita ang Biblia higala. Tapos sa adlaw pahulay sa to pa pagkahumaning labay na igpapahulay sa Sabado. Unya nagbanag-banag ang sa buntag sa adlaw Domingo sa to pa kadlawon pagkabuntag banag-banag na hapit na musubang ang adlaw. Unya nag-iuni ato nabasa Domingo sa buntag si Maria Magdalena og ang laing Maria ingon sunahan nangadto sila aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Pag-abot na dito, wa naman ditong Ginoo. Wa naman Ginoo dito. Nga naman kay wa pa sila naabot, nabanhaw ang Ginoo mga higala. Pero ang gitawag dinhi sa bersikulo 1 og adlawng igpapahulay ang adlaw nga bisperas sa adlaw Domingo. O sa adlaw Sabado mo'y gitawag og adlaw pahulay. Ang Domingo wa gyud tawag og igpapahulay higala. Gitawag lang adlaw sa pagkabanhaw. O niya nag-ingon ang bersikulo 9 atong usog ato sang basahon ang bersikulo 2 una. Og tan-awa miabot ang usa ka dakong linog kay dihay manulunda sa Ginoo nga may kunsad gikan sa langit og miabot sa iyang giligid ang bato og milingkod siya niini. Ang iyang dagway sa mas kilat og ang iyang sapot maputi sa mas nebe. 4. Tungod sa kalisang nila kaniya ang mga bantay nangurog og nahimong daw mga patay. 5. Apan ang manulunda miingon sa mga babae, ayaw kamo kalisang, kay nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa cross. Wala na siya dinhi, kay siya nabanhaw, sumala sa iyang giingon. Umari kamo, tan-awan ninyo ang dapit nga iyang nahimutangan. So nakikistoryang manulunda sa Ginoo, suma siyang giingon, nabanhaw na siya. Dahil tanawan nyo ang iyang lugar nga nahimutangan, napaba iyang patayng lawas. Wana. O niya ingon ang 7, og dumali kamo, pagpanlakaw, og suginli ninyo, ang iyang matinunan, nga nabanhaw siya gikan sa mga patay, og tanawa muadto siya, nga mag-una kaninyo sa Galilea, didto igakita ninyo siya. Tanawa, gibalataan ko na kamo. Og sila midali pagpahawa sa lubnganan. Uban sa kahadlok, og dakong kalipay. Moras lang na excited ba? Hadlok sila, o lipay po sila. Og nanalagan sila, aron sa pagsugilon ngadto siyang matinunan. Og tanawa, si Hesus, misugat kanila, og miingon, kumusta kamo? Og sila miduol, og ilang gigakos ang iyang mga tiil, og ilang gisimba ni siya.
Sa kalipay nila higala. Ilang gigakos o gisimba nga naman kay natinuod ang gisulti ni Kristo nga mabanhaw siya sa unang adlaw sa simana. Nga naghisgot banig adlaw pahulay? Wa oy, naghisgot ni adlaw pagsimba? Wa sab sunagma lang to. Tungod kay first nga higayon mga higala, ilang nakita ang Ginoo gikan sa iyang pagkabanhaw. Ang pangutana, naabatay mabasa sa Biblia nga magsimbas Ginoo pagkaadlaw Sabado or adlaw pahulay? Naatay mabasa or wala? Ato ni basahon. Atong tanawon mga higala, sugo Diyos Ginoo. Sugo Diyos Ginoo nga magsimba tas Ginoo adlaw igpapahulay. Paminaw kung basaw na dinhi sa Levitico kapitulo 23. Leviticus chapter 23 verse 3. Okay, muni atong mabasa sa contemporary English version mga higala. Paminawin niyo kung basahon ninyo. Ato sang basahon sa English dayon atong hubaron sa Binisaya. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of its week is holy, because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Tanaw mo? And come together for worship. Klaro ana ako minasayo na. Doon na kamoy unom kaadlaw nga makahimo kamo sa pagbuhat sa inyong buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw kada simana. O sa adlaw Sabado. Kada Sabado ba? Balaan ingon ni balaan kini tungod kay kini alang kanako. Bisag asa mo magpuyo, di kinahanglan magpahulay kamo. Tanaw sugo gid ha. Bisag asa mo magpuyo, kinahanglan magpahulay kamo sa adlaw nga igpapahulay na ay sugo di ay kinahanglan magpahulay kamo sa adlaw pahulay. Unya unsay sunod? Og maghiusa kamo sa pagsimba. Kaklaro na simba na malagi. Sugo Diyos Ginoo nga kada ikapitong adlaw mga higala bisag asa daw ta magpuyo magsimba tas Ginoo sa adlaw Sabado, pagkaadlaw Sabado. Maghiusa sa pagsimba. Busa niya ng adlaw muduol tagsimbahan. Adto tagsimbahan kay ang giingon sa Biblia, maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Kining balaora dili gayud mausab balaod lagi na. This law will never change. Di mausab ng balaura. Namong ana ang Ginoo mga higala. Di na kaduha-duhaan, oy. Di ba'y na among sulti? Pulong nas Ginoo nga atong gibasa ang Biblia. Balaod nas Ginoo di mausab. So kung may kahadlok tas Ginoo higala, bantay na itong Sabado, oy. Di mausab o nga atong nabasa. Kining balaura di mausab. Yang ano ato mambot-butan og usab. Nga di man mausab ang Ginoo mo ginasulti ana. Kining balaura dili gayud mausab bisag asa mo magpuyo kinahanglan mo magpahulay sa pagkaadlaw pahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kanako kay kining balaura di gyud mausab. Pagkatinaw kayo. Naam lagi mabasa nga magsimbas Ginoo pagkaadlaw Sabado higala. Atong higala ingon wa ko ni mabasa. Naagin ay mabasa nagsugo pag ani yung Ginoo. Gawas nga atong mabasa nagsugo pag yun siya. Gisugo pag yun taniya sa pagsimba o niya paghiusa sa pagsimba gisugo taniya mga higala. O niya di atong basahon na gudo sa Bible in Basic English nga Biblia. Bible in Basic English nga Bible. Sa Tris, muna itong mabasa sa diri. Sa contemporary itong mabasa gani, aritas Bible in Basic English. On 6 days, work may be done. Tanaw, lain pa pagkahan ay diri,
On 6 days, work may be done. But on the 7th day is a special day of rest, a time for worship. You may do sort of work. It is the Sabbath to the Lord wherever may be dwelling. Pagkanindo, may be living. Pagkanindot, pagkasulti, ani. Klaro sa kaayo sa Bible in basic English, mahigala. Ako sabihin, no? On 6 days, work may be done. Sa unom kaadlaw, kinahanglan, tapuson nimo ang buluhaton. Apan, sa ikapito kaadlaw, special day. Tinawa na, oh. But on the 7th day is a special day of rest. Kay makarest, makapahuay, makabisan unsang adlaw, bisan unsang orasa. Pero ang Saturday higala, ang 7th day, a special day of rest. Muna'y gipangayos Ginoo. Pinasahi nga adlaw sa pagpahuay. Kay makapahuay man ka og adong Domingo, kapuyon ka, kapahuay kag Lunes, Martes, kapuhay ka na. Pero ang Sabado, gipangayo Diyos Ginoo, a special day of rest. Imo sunod, a time for worship, panahon sa pagsimba. Ang atong higala ka, manghinaot ta nga, naminaw siya ron, nga yan ang nasabtan, nga magsimba na tayo, ikasabado kay, a time for worship, pagkasabado higala. Muna ingos Ginoo, special day of rest, o diyan sa ng adlaw, a time for worship. O niya, giyusunahan, you may do no sort of work. It is a Sabbath to the Lord wherever you may be living. Bisag asa ta nagpuyo, igpapahulay na sa atong Ginoo mga higala. Di ba? Pagkatinaw man kaayo aning pagkasulti, tinaw kaayo nga pagkasaysay, pagkasulti higala, diyas balaan nakasulatan. Dugangan ba yun nato? Ano mingon ta? Mga Hudiyo ra oy, magsimba. Arita dos mga dili Hudiyo. Hapil biya kay para banistanan. Kay sa Marcos 2:27 nag-ingos kinusos, ang adlawng igpapahulay gibuhat tinialang sa tawo. So apel ta di ay oy. Tao man da kitang mga dili Hudiyo, tao man ta apel ta kay gibuhat sa Dios igpahulay ang purpose para sa tawo. Wa may ingon nga para lang sa mga Hudiyo. Atong tanawon ang Biblia. May ang Biblia atong tanawon jud. Dinhi sa Contemporary English Version sa Isaiah 56 verse 2, 4 og 6. Yung itong basa. Ang dos, I will bless everyone who respects the Sabbath and refuses to do wrong. Ako habaron, akong panalanginan ang bisan kinsa nga mutahod sa adlawng igpapahulay o dili magtrabaho niini. Ingon ang 4, to them I, the Lord, says, respect the Sabbath, obey me completely. Pagka-kuan nga sugo ani. Alang kanila, ako ang imong Ginoo magasulti. Respect the Sabbath. Oy, tahuro rin natin Sabado. Nga sa maris pa na to, gitahod na to na. Kula pa na to na tahura higalag, respetuhe. Ang Diyos nagsugo, nag-iwan siya, respect the Sabbath. O so, man to respeto pag ipapahulay. Lain manong adlaw, atong respetuhan, di man ang Sabado, ingos Ginoo. Respect the Sabbath. Obey me completely. Tumana ko sa kumplito sa hingpit. Oy, nagtuman ka ta ani. Kung wa pa magtuman higala, magtuman na ta. Kay ato man nadungog, ato man nabasa sa versikulo 4. Ingon ni, respect the Sabbath and obey me completely. Kompleto, hingpit, sundo natong Ginoo. Gayon ang 6. Foreigners
will follow me. Kanyang foreigners, mao ni ang mga dili Hudiyo. Kita, matawag tag foreigner, mga higala sa mga Hudiyo. Kanya ingon nga, they will love me and worship in my name. They will love, respect the Sabbath. Keep your agreement. Okay, muna pagkasulti higala din eh. Kanya, arita magbasa diri sa Tris, ang Tris na basahon. Matapos na mabasa din eh, and my blessings for the Gentiles too, when they accept the Lord, don't let them think that I will make them second-class citizens. Iyon ang akong panalangin ngadtosad sa mga hintil. Uy, pero po diyan nato ang panalangin. Panalaginan po tas Ginoo. Iyon nga, when they accept the Lord, panalangin tad sa Ginoo sa diha nga atong dawaton ang Ginoo. O niya, dili nato ilhon sila, huna-hunaon nga ang mga hintil second class citizens. Parehas di ay, nga naman, atubangan si Ginoo, mahintil man ka og di hintil, mahudiyo ka magdi hudiyo, pagtanaw si Ginoo, pantay rata atubangan niya, nga naman, kay sa Juan 3:16, gihigugma sa Dios ang tanang tao sa kalibutan, nga pinaagi nila iyang gipadala iyang anak ng bugtong, aron ang bisan kinsa nga musalig mutukan niya di malaglag kundili may kinabuhing kitapusan. Tanan na para sa tanan di na. So ato nabasa rin ni mapanalanginan sad ang mga dili Hudiyo sa dihang dawato nila ang Ginoo. Naging ni ang versikulo 6. And for Gentiles, the outsiders, mga hintil, ari ko pinasaya nga Biblia o. Ingon man usab ang mga dumuloong kaning mga hintil nga makigtipon silang kagwalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa pagpanamastamas niini. Oy, ang mga hintil di ay nga moalagad si Ginoo. Iyo to nabasa, mahimo siyang akong alagad. Pero unsay buhaton, unsay magbantay sila sa adlawng igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini. Oy, pabantayon ga itang gusto tang mutipon ngadto sa Ginoo, mga lagad ngadto sa Ginoo, mutipon pas katawhan si Ginoo. Kitang mga dili Hudiyo gisugo ta. Bantayan nato ang adlawng igpapahulay Sabado. Pagkaklaroan ng mga sugo higala, patumanon lagi ta. Nanong adto matos Domingo, may sugo sa Ginoo na. Niya ay daghan kay atong gibasa mga sugo. May tungod sa adlaw nga igpapahulay, pagsimba nga sa Ginoo. Napagid atong basahon na, atong tanawon. Nagini atong mabasa, dini ko magbasa higala sa Números Kapitulo 15. 15 gatos 16. Anya sa The Living Bible. For there is the same law for all. O, tiyang manaw, the same law. Okay, adonaray, parehas ng balaod si Ginoo sa tanan. For there is the same law for all, alang sa tanan. Native, born, or foreigner. Pareha lagi, mga nitibo, mga natawag yun diha, nadapit, or mga foreigner. Klaro, tanan yun mga higala. Parehas sa balaod si Ginoo, usara yung balaod para sa tanan. And this shall be true forever. O, tiyan mo na, and this shall be true forever. From generation to the generation, all are the same before the Lord. Yes, one law for all. Pagkaklaro, higala. One law for all. Parehas sa diyag. Magisgot kag balaod, higala. Ang balaod sa Dios dili lang kay para sa mga Hudiyo, kundi para sa tanan. Hudiyo, o dili Hudiyo. Ato nabasa direct. For there is the same law for all. O niya, iyon nga, and this shall be true forever. From generation
ngadto sa laing kaliwatan. All are the same, ang tanan parehas sa atubangan sa Dios. Oo, usa kabalaod alang sa tanan. Usa ra kabalaod alang sa tanan. Nya last na lang kung basaw ni Gala. Gayud niya atong mabasa Last na lang unya matapos nako kay atong oras medyo apiki na kaayo. Ni atong mabasa dinhi sa nakasulat sa libro sa Deuteronomy. Okay, ninuting pagkasaysay sa libro sa Deuteronomy. O sa may gisulti dinhi ingon dinhi Deuteronomy chapter 16 verse 8. Then on the seventh day, don't do any work. Instead, come together and worship the Lord. Paklaro ana sa Good News sa Contemporary English Version. Ingon ni nga pagkaadlaw ikapito ayaw kamo pagtrabaho. Inay kamo hinuon maghiusa sa pagsimba kanako nag-ingon ang Ginoo. Klaro na magsimba tas Ginoo. Okay wa naman tay panahon mga higala. Ako sa ning basahon makadiot ni si Brother Jake Sumalinog. Good evening Brother Libby and Brother John. Niya pod si Rimar Jane Espiritu da Bukol. Mayong gabi kuya, shout out sa Patag 70 Adventist Church, Onciano, Muraca family, God bless. Niya pod si Rimar Jane Espiritu da Bukol. Salamat sa paglab o pagpray. So wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong temsong. Mga higala magampo kita. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Daghang salamat sa bililhon nga mga pulong kalabot sa among pagkinabuhi diha kanimo nga napabot sa idulong og sa mga nagapaminaw. Tuguti Ginoo nga ang tanang nagapaminaw ilang mahuna-huna og mapamalandong ang imong pulong og diha sa ilang kasing-kasing mutubo paunta ang gugma sa pagsunod sa pag-alaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag pagtubag sa amo ang pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong maigalas kanginan Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis ug nining inyong ubos nga igalag igsuon Brother John dito, magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.